Possible ko. Di mahimo nga gumpo na to atong ikasabutan. Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit, nga dili ikaw ang nakakita. Bay? Bay, palihog rin kong tubig. Christian, gisakitan ko. Nganong di manggid ko ni mo hunungan. Nganong mibalik makadini. Buhi ko, Christian. Nasakitan ko. Unsa mo gituyo ni mo nako ha? Sulti. Wa. Gusto lang ko mutabang ni mo. Kay naluoy ko ni mo. Ngano? Makaluluoy na ba kung tanawon? Buhi ilagyan akong kamot, Christian. Nasakitan ko. Tubag ako. Kinsa ka. Unsa mo gituyo ni mo nako? Gusto lang ko. Christian, gusto lang ko makabayad sa akong sahig nga nabuhat. Ha? Makabayad? Tubag ako. Christian. Kinsa manggid ka? Christian. Unsa mo gituyo ni mo nako? Kinsa ka? Tura, yaman lang ikaw dali lagi. Hindi ko kabantay ni mo. Tubag ako! Kinsa ka? Kinsa ka? Kinsa ka? Bay, wala ka kailan ako. Oh, bay. Hain siya. Kinsa man bay? Ang doktora. Kinsa mong gid siya? Si Doktora Jasmine bay. Kinsa siya bay? Doktora Jasmine lagi bay. Doon na siya gisulti nako. Unsa may ang gisulti nimo bay? Gusto lang siya makabayad sa sayop niyang nahimo. Ha? Nasayop siya bay? Ano man? Kinsa siya?
Ambot lang ba uy? Basta Jasmine na siya. Doktora Jasmine. Mo na gusto mo tabang nimo nga makakita kag balik. Mao ba? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinatuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y ang gimahal ning dughan. So Salamat nga nakapasaylo ka sa gautan akong libutan. I'm sorry, usbon ko. Nadalang din ko sa akong kaugalingon. Wala ko napugni. Nagselos ko. Mas importante ang atong gikasabutan. Ug mao sanay gusto na kong mahitabo diha nimo. Gibuhat na lang ko ang gusto nimong ipabuhat. Pero, saylo ako. Di pa ako andam sa tanan. Kaya ba nakaugan? Mularga ko. Importante akong buhaton dito. Nga ako? Imo kong ibilin din eh. Nay mo uban nimo dinhi. Taod-taod pa kumuli. Listen. Ayaw gyud pagpauli sa inyo. Kung di ka gustong naidawtang mahitabo nimo. Timan. Dako pa kagutang ako. Tuman na ang atong gikasabutan. Kaya kung mabinuang ka, kaya kung traidor ka na ako, mapugos ko paghipos ni Christian. Mami, Nahibaw ko. Kung asa tang upangitao, kung magbinuang ka lang. Hatagan di ka sa panahon sa pagkalimot ni Christian. Kung ginigbalik na ko, wa na'y makapugong sa akong gustong buhaton. Maningil ko. Wa ko magkumidya nila. Kalimti si Christian. Tumana ang atong ikasabutan. wa na ko'y naong ikabalik dito. Kaya ba ako nga nasuko siya. Kaya wala ko tumanang akong isaan. Ayaw ka na ibaw ka. Sorry. Di lang ko gusto nga traidoron ko nino. Sige. Kao na.
O kasbon ko, sorry ha. Nadalang ko sa akong kagagalingon. Nagselos lang ko. Sige. Kao na. Kay napatay buhaton, manglakaw ka ta. Banta, let's gawas na. Ato tos bibayon ba? Dire lang ko, bay. Ato buto gabay, pahangin ta ba? Dire lang lagi ko. Unsa mo ka ba? Ano mo ka mo gawas? Pasagdi ko dire. Ikaw ba? Nag-umsa ka? Oh, wa man bay. Naniguro lang ko. Isud na. Nagtuo ka nga maghikog ko. Oh, di man sa daingon anak bay. Kung basin pa day, kung tagaan kag higayon, maghipog jud ka. Kung nga nung imo mang kumpugngan. Nahibaw jud ka. Imo rang lisod-lisuro ng imong sitwasyon. Ngano day bay? Nagisud-isud day ko? Nag-atiman ka nako. Nag-atiman kag usa ka butabay. Lisod kayo na. Biyain na lang ko. Kasagdi na lang ko. Nganong mag-antos mang kauban ako. Hay ni mo bay. Sa unsa pang imong isulti na ko bay? Di ti kabiyaan. Bisan palayason ti ka. Nahibaw ka gyud bay. Ako mo'y tag-iya ning bay. Sige. Layas na. Bay. Bisag imo pa kong palayason. Di mahimo kabiyaan ti ka. Believe sa kunin mo na. Kahibaw ka bay. Nailahi ang mga tao. Kung nakahimo nimo sinilak sa pagbiya nimo, ako bay, di na ako mahimong biyaan ti ka. Gusto na. Nagpahibaw ra ko nimo bay. Kung naluoy ka na ako. Pasagdi na lang. Pasagdi na lang kung mamatay. Sakit na kayo ba? Di na na ako maantos. Buhi pa ta bay. Sige lang. Mabalik lang tanan. Kaha. Sige na bay. Di na ta magstorya na. Basta di jud ti kabiyaan bay. Dabi na karon nga naa na si Tura. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinatuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Oh. Sige. Pangandam na. Kay manglakaw na ta. Pila mo siya tanan utang ko ano mo rin? Unsa? Unsa ko ng pangutanaha? Alina? Kung gusto mo ipriso ko ng hangtod sa hangtod. Gusto ko mabayran di ka. Isa pa nga akong lawas akong ihatag imo. Buhi ilang ko. Tungod ni Christian. Sulti ko. Pila may gusto nimong ibayad ako nimo. Aron pagkauson ako nimo diri. Pagdato na. Pagpadaghan ko sa imong kwarta. Doy. Bay. May kaniya ka. Kumusta naman si Christian? Maulang gihapon bay. Pastilan naugtangan na jud siya paglaom. Tinuod tong akong nabalitaan nga gusto maghiko si Christian. Lagi bay.
Papalagi ito na kung maabti. Wala, patay na gyud. Sa ato pa, di gyud siya kadawat sa hitabo ng lila. Mao lagi gyud bay. Paita niyo eh. Tabangan ng tayo siya ampo ba? Kay gabi na kayo ang kagool. Gibugatan na siya pag-ayaw. Mao lagi bay. Pero saon na nako. Karon gani, muli mga ni dayon. Akong dadon ang grupo na mo sa charismatic. Pero matambagan siya. Nya, pakaton na siya sa pagdawat sa hitabo niya. Madapa na siya bay. Ano dili? Ay, basta po naganto sa ginawang imong sulti, wa gyud makabalibad. Oh. Bito bay no? Nya, bisitaon na niya namo siya ngadto. Oh, sige bay nya. Di lang ko magdugay ha kay basi makabantay ato dito nga wa ko. Hikog na putog balik ba. Nahala sige. Basta mao na to ha. Sige, Okay, salamat bye. kaya. Oh. Andam na ka? Andam na ako. Good. Sige. Let's go. By the way, sorry Kisa. Sorry Kisa, nahitam ko na. Iba kong nalain ka. Pero nabasol ako. Let's get back to business. Okay ra. Sige na, para mahuman na ni. Kay mulargan ako. Sige. Buhaton na ko tanan ni Sulti kay maumalik ka sa buta na to. Thanks ha. Sige, let's go. Excited na ako story conference. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y laan pa ang gimahal ning dughan. So why kinatuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y laan pa ang gimahal ning dughan. So why? Pumunta is direct. Sige lang, lingkod lang sa. Oh, Kumusta, Arvin? hi, I'm good. How about you? Maayos at mayo. Si Lilac. Wow! Perfect! Imo din ang ipangayan na. Si Lito. Mas bayan siguro may lingkod ta. Sige. Lingkod. Lilac, please take your seat. Salamat. By the way, asa day si Mr. Ruiz? Sakto. Di siya makatunga karon. Kay nasa Manila. Nasa Katingman nga to. Mao ba? Si Dave, ang atong leading man, asan siya? Imo na siya dere pero wato siya problema. Kay iyan ang nabasa ang script. Okay. Mao ba? So, magsugod na ta. Okay. Kinahanglan magsugod na ta karon kay ang set andam na ba? Sige. Mas mayo siguro atong basahon ng script, di ba? Yeah. Mawa mo ko eh. Relax. Ayog ka, wow. Relax lang. Ato na ning basahon. And then, meron ko tayong story conference. Pareha atong ibuhat na to sa una.
Gutom na ka ba? Magsampurado biya ka rin ba? Ano sa mga ba? Okay na ka? Kabay ba? Ano kapag mong anak? Ano pa mong tama? Pinunani di kami ko din natin naman. Tumawag tangan ka sa kanya. Sino magtangan ba? Sino magtangan na kastanan? Lawakan pa ka sa kanan. Lawakan mo ba hindi na kamahal mo. Nasangka na ba? Sakta na sa ding dugo ron. Di bang malimot niya ba? Sa pagkakaroon ba? Di pa dito kalimot niya. Di ba po pagod? Hindi na pagod. Pero, bay, ayaw pa pakawa sa paglaom. Di kita tisuod na higala ba? Ano nakasulti magkana ba? Ano nakasulti mga di kasuog na higala? Ang susuod pa ta. Di ta ko pasagda ni mga maghanto. Ano sa mali mong gusto ba? Patya na lang ko. Isa